yung nayabang. Serius yung cellphone. Sige pa yung pusi. Ako din at nga dahil diri magiging siya mo agi. Hindi tigyan. Gapo kay ko no. Nagpadong sa inyo ha. Sige. Hapit ako mabot sa inyo, hindi tigyan. Doon na dyan kay ko sa inyo, hindi tigyan. Sige, hindi tigyan kay ako na rin pagwan ang video call. Yes! Wow! It's me, my Zuka! Wow! Ay, sige, pagkurat-rat. Atong ka matong. Mura magkaglabuhan, sige tanawa na si mong cellphone. Sige pa yung pusing-pusing. Nabuang bay nga. Na ako'y ka-video call. Kinsa man na yung mga kabidjikol ba? Patanawa ko na ko be. Try mo na yung profile. Kaila man ko ano? Silingan man na mo. Si Tukyang man na. Si Tikyang yun na nadra oh. Lambalay. Mujud na ako. Mujud. Amay pa imo kung ubanan kay silingan man dai mo. May nang nakoy bakit pa na? Maro ni dire. May agtang. Oh. Di lang ko mula sa kay bisag makadisturbo ko sa inyo ah. Oo, sige. Sige katibay. May noon kay para way makadisturbo sa mga dire. Ayo. Tikyang. Ayo. Tikyang. Uy, naalagi ka. Tinuod gini mo ang istorya gani ha? Oo, inday Tikyang. Uy, tinudan na guning akuha sa imo ha. Unya. Kanaog dira kay magistoryahan na itare. Sige agtang. Munaog nako. OTW. Unsay OTW? Tikyang. On the wings of love ba? Oh, ay. Sige mo ambak nako ha. Mata ko dira. Apa ta ba? Ano? Hindi lang ko magitapan sa mga titikya kay maulaw ako. Aw, maulaw pa ka? Ay, siguro ulaw, uy. Naan sa may topic na to, Ron? Topic? Mauwaw man ko yung tikyang, uy. Ay, siguro ulaw, uy. First move na. Sige. Kanyang inday tikyang. Unsa mo joy ganahan mo sa kalalaki? Simple raman. Kanang madlukon na gid sa Ginoo. Aw, madlukon sa Ginoo. Murag ako na ginainday tikyang. We, tinood ka na. Oo, inday tikyang. Oy, tinood kayo. Aw, maayo noon. So, maning ba di ka taga Domingo? Ay na. Mao ginako ay inday tikyang. Di jud ko mosulod og simbahan. Anong di mo ka mo sulod sa simbahan? Mao ganin dili ko mosulod sa simbahan inday tikyang kay madlukon ba ako sa Ginoo. So, di ka kapasar sa kuha kung mao na imong estilo. Pero inday tikyang, og magkasinabot deta. Kitang duha maadto sa simbahan. Unya, inday tikyang, maong ni ako karon kay dadon unta ti ka panuroy adto sa lapyahan. Lapyahan? Kalayo ato. Ya kung magabihan ta, di ka kamang gakos. Aw, dili inday tikyang, oy kay buutan ra ba ko. Nya kita ramang duha na. Di ka kamang hikap. Aw na. Samot naging di ko manghikap inday tikyang. Nya, di ka kamang hawak sa kong gapula-pula nga lips. Na, samot na gid inday tikyang. Dili jud ko manghawak inday tikyang, dili jud. Aw, umaong mangganay na. Di ka manghawak. Ikaw na lang adto. Ay, magpahinol gud ay. So what's up mga ka-Jimsop? So it's time to shout out now. So shout out day kang Aaron Gariardi, shout out kang Bambi Poster, yang channel kay Tang and Milo. So shout out kang Aisha watching from Hong Kong, shout out kang Lichan watching from Dubai, shout out kang Gio Olivar, shout out kang Jessica Romawas, shout out kang
Jomar Biran, kaya shout out kang Glitchy watching from London. O shout out kang Banging Cars watching from Negros Oriental. Shout out kang Rialin, shout out kang Dasip Idol Lagi Peace Command. O shout out kang Biyahin Jipoy, shout out kang El Tiger na nagtrabaho sa American Cruise Ship. O shout out kang Jim Sol from Saudi Arabia. Shout out kang John Car Bustamante Mix Junior Alipio nga nasa Qatar. O shout out kang Kinit Campo. O shout out kang Generisa Enriquez from Danau. O shout out kang Jenny Villaro. Shout out kang Marco Viajero. Shout out kang John Network TV. O shout out kang Robin Salvador. O shout out kang Eric Tayong. O shout out kang Melodina Idanyo Villa Carlos. O sa Idanyo family sa Manyo. O para to tayo guys. So don't forget to like, share, and subscribe and click the notification bell below. So bye bye.